Gihisgot ang atong pagbasa o ang ebanghelyo o pagkaon niya. Nagsugod sila sa problema kay way makaon niya, sa dihang misangpit sila sa Ginoo o mitugyan ngadto sa Ginoo sa tanan. Nagsubra na ang ilang pagkaon. Iligiyay mong tupad ina nagsubra inyong pagkaon sa inyo. Nagsubra, nagkuwang. O pirmi gani kang mabalaka kay murag kuwangon gyud ang imong pagkaon, pasabot wa ka musalig sa Ginoo o wa sad ka magsunod sa Ginoo. Mao ra gyud nay solusyon. Sa ato dinhi sa Pilipinas, nagsubra ang pagkaon o nagkuwang? Kusga. Pasabot ang atong mga Filipinos wa musalig sa Ginoo. Kinsa may unang musalig sa Ginoo? Kinsa man? Ang leaders. Ang mga leaders gyud, ang mga pangulo, mao ginay mo unag salig sa Ginoo. Mo na si Moses naingon siya, Lord, patya na lang tingali ko kay di man ninako makaya ning mga tao daghan kayo, may mag-ako'y nanganak ani nila. Yung Ginoo ay ayaw mahay-mahay diha. Salig na rin ako. Og sa dihang ni salig na si Moises sa Ginoo, 40 ka tuig nagbaktas-baktas sila sa disyerto, wa gyud sila makabsig pagkaon. Nabitay mo dool nako, Padre, perting lisuras amo. Ako mga anak, mga badlungo na kaayo niya, gusto unta kong anha sa kus ilang kiliran para ako silang mabantayan, pero wa nasad mi kaon kay di nalasad ko mo trabaho. Ana, ako di siyang giingnan, suod mo sa Ginoo. Kay suod mo sa Ginoo, di jud ka mabalaka. Niya, ang pagkaon nga atong timan-an, duha man gid ni kaklase mga igsoon. Kanang gitawag nato og bodily o spiritually food. Kana bang body ang imong pakanon o kalag ang imong pakanon. Kasagaran nato mabalaka ra gyud ta sa lawas, unsay ipakaon sa lawas, pero dili kay ta mabalaka unsay ipakaon sa kalag. Hay may mahal paliton nga pagkaon sa lawas o pagkaon sa kalag. Niya hay may inyong gipaningkamutan ron, kanang mahal paliton o kanang barato. Kasagaran na to, saylo-sayluhan lang ang simbahan, ibaliwa lang ang pag-ampo, di na gani mo basag Bible, di na gani mangumpisal, di gani magpakasal, dili magpabunyag sa mga anak, pero sige yung pangitag pagkaon para sa lawas, sige pangita. Nabitay na ingon ako din magpa-blessing ko no sila, mga batanon kayo, pilatos sila kabuk, Pader, blessingi mi. Nako nga naman, kani siya Pader, permi lang yung masudlan. Nako siya masudlan, siya masudlan og daotang espiritu. Nako mao ba? Nya day naaroy ni sod ni mo day. Ana siya gaduko ba nako. Ni sod sad karon dautan. Ana mo ni inyong gapundok yun mo dinhi. Nya na nagdamag bata duha ka buok gagmay. Nako kinsa man ning mga anak? Ako Pader sa tungo sa ako. Tanaw ko mga linghon pakignaong inko. Kinasal mo. Nako aotro sa day mong gisudlan. Kana bang concern kay ta nga dili kuno mayawaan ang ilang unang pangutana namo unsay buhaton Pader para dili na ni siya masudlan og daotang espiritu. Nakukuhaan ang sala. Magunsa man og ang inyong lawas sigihan ninyong pakaon, nya ang inyong kalag giluok siyawa tungod sa sala. Nilingya imong tupad. Na kumusta imong kalag wa luoka?
Pananglitan ron og naa kay gidumtan, wa na gina nimo tagda. Unsa kumusta man imong kalag? Nya sige kag paningkamot og pangitag pagkaon para sa imong lawas. Nya tungod sa imong pagpangitag pagkaon para sa imong lawas, imo na nang gipangkiha ang imong mga silingan. Nya wa na mo magtinagdanay, apil pang imong igsuon kay nag-ilog mo anang yuta. Nya daw sa kay kas imong yuta hastang agianan sa inyong silingan, imo nang gikural kay imo nang yuta. Nya magsikag pangayog pagkaon, musta man kalag nimo ana. Perting impasa. Muna si Jesus, ang una niyang requirement, ingon siya, ihatag na rin ako ang inyong pagkaon. 5 raman ni ka isda, Lord. Nga binabi. Ari na nako, dili na diha ninyo. Kay anha na ninyo, mag-ilog ra mo ana, mag-away ra mo, ihatag na rin ako. Karon ako sad mong ingnon, para di mo mag-away, ihatag ng tanan ninyong kwarta nga rin ako. Ipalit nag-slot. Ana. Tanawa, daig duko-duko. Nasad, slot, nasad. Ana, nasad. Mauna yung nakaapan. Mauna yung nakaapan na to. Dahil, basta ihatag na gani pa doong sa Ginoo. Sao lang ani. Ihatag lagi nganhas Ginoo mo tong gibuhat sa tag-iya atong ang mga apostoles, ang 5 kapaan og 2 ka isda gihatag ngadto ni Hesus. Karon pag dito nas kamot sa Ginoo, gihatag sa Ginoo ngadto nila. Paghatag sa Ginoo ngadto nila, human niyag panalangin. Unsa may gibuhat sa mga apostoles, ilas ang gisunod ang kinaiyas Ginoo, gihatag pud nila ngadto sa mga tao, ug diha nagsugod ang milagro sa multiplication. Kana bang ihatag ayaw tiguma? Sige hatag. Mo na nakanindot nato dinhi, kamo nakadungog mo gahapon sa akong nganing report, no? Niabot ang ato dinhing income sa atong parokya og 436 million pesos gikan atong August 2019 hangtod karong August 2025. 436 million pagkadako ang kwartahan. No? I-divide na nimog 6 years. Tagpila man kada tuig. Mga nasa pila ka na? Huwag ko kibaw. Pila na? Nasa mga kulang mga 600 kapin thousand kada buwan. Inana. Sakto ba? O kada buwan, kada tuig. Sakto ba niya akong analysis mo? Di man tingali. I-divide ko na ba? I-divide. Basta mga inana. So, mauna, ang kuan, ang gidaghanon sa kwartang nisod nato, huwag nahibilin sa atong panudlanan. Sige lang gitaghatag. Kay kung wapat ta magsigig hatag, sukad atong pag-abot nako dire, dili na mo abot og 436 million. Kutob ra siguro nas mga 3 million or 6 million. Nana ra siguro. Pero kay ato man gipanghatag, ang sinahitabo, perting daghana. O di dito 600,000 na, mo sakto ba? Kuan day dako day mga 100 kapin. Unsa na? 60 kapin. 60 million. Na or 80 million ba? Dol 80 million, mga 70 kapin million kada tuig. Dako ang kwartahan na. Mo nang mahibong ang uban nganong dako kay tag kwarta dinhi nga ni aramantas barangay. Nakatukod pag itag kumbinto nga na ang napag-elevator nga barangay raman ni mingaw kayo. Muna nga nigabot na ko sa Compostela ugma moadto naman ko dito lungsod naman gina masig
Imbis 436, mahimo na ning lungsod man, times 3 na to. Pila. Atong i-times 3 kay lungsod man. Kani-gani ni barangay. Gato, lungsod ko to, di, times 3. Taga Compostela. Pero, posible nga, inig-report na ko, igbiya na ko dito, maingon ko, 100 million lagi atong nakuha din eh. Nga naman, basig mahimo kong daw dito. Nya kamo sa mga parishioners, mahimo sad mong daw, dili na sad mo manghatag, di na mo mamalit og slot. Wala tayo mahimo. Mao na ang pagpanghatag di ay maoy sikreto aron mudaghan ang grasya. Ang atong mga leaders sa atong nasod mo nang naigutom karon sa Pilipinas, naigutom sa tibuok kalibutan, kay ang atong mga leaders gasigig tigom sa ilang mga bahandi, di manghatag. Kung manghatag man, unahon gid nilag tigom, una pa manghatag. Kita dinhi, labi na gid ako, mutuo man mo sa dili, na may uban di mutuo, kada nakusulti, pero sige na lang na kana di mutuo. Di wa man sana sila magpuyo tipo nako. Sige ra jog hatag. Hastagod na wa natay ato manghatag lang yapon ta. Nago tay 70 million nga bayronon. Nya naay mangayo na to, hatag lang yapon ta. Mo bitan na kana mangayo diri bugas, nako kay bawo mo pilay utang sa parokya. Wa pader. 70 million. Nya nganong mangayo man mo nga kuwang pamanggani kay ning amo dinhing income. Di pa magani makabayad aning 70 million. Nya mangayo mo, akong komedyahan ba? Pader, wa naman may makaon, pader. Naman, hatag lang yapon ta. Napagipipila ka mga pare, mangayo pa nato din kay tabangonon kay iyang parokya. Pader, sus, nagkinahanglan gid mi pader, dako kay may panginahanglan. 1.2 million. Kagamay ra. 70 million ay. Ilis ba ta? Ako'y tubag anang imong 1.2 million. Ikay tubag anang 70 million. Wala ka dako din na pader. Mga lang yung mga pare. Pero hatag lang yapon ta. Hatag lang yun. Bahala si Kristo gani, bisag patay na siya, nagbitay na siya sa krus, nagpatay na siya, giduslak iyang kilid, hatag lang yapon siya dugo og tubig. Ang pagpanghatag mo'y sikretos pagpadaghan sa atong grasya. Muna kamo, panghatagin mo dinhi. Ako, kuhaon ko diri sa ato sa San Vicente Ferrer Paris, kamong mga parokyano dinhi, ayaw mo guol-guol, ihatag ko ninyo. Di ba? Ihatag. Atos Compostela. Dool ramansad. Pwede sa kamutanan, mamalhin mo dito, ayaw sa dahil. Diri mo sa pare, nga bagong moabot niya, hatag lang yapon mo. Niya, ang pare diring ma-assign, muhatag sa tanan, nganha balik sa simbahan, magpadayon gud ang paglambo nining maong parokya. Ako sa dito sa Compostela, ang batasan ako dinhi, mao ra man ang batasan ang akong dadon dito. Posible sad nga mulambo sad ng maong parokya. Pero ang pare gani ug ang leader dili na gani manggihatagon sama ni Kristo, mag-anam ginagkaut-ot ang maong iyang gidumala nga parokya man kaha or nasod ba. Nganong nagkaut-ot man ang Pilipinas, karon 17 trillion naman di ay kapin ang atong utang. Adtong February, 16 pa to kapin trillion. Karon 17 trillion na. Paspasa, no? Inig-ending ka aning tuiga, pila na kay utang. Masing maabot na nig 19 trillion. Stilang dakuan na gyud. Nganong ingon ani man ng lunod naman tas utang, lunod patas baha. Kayang atong mga leaders kadaghanan dili manggihatagon, gasigi lag enjoy sa ilang kinabuhi. Dili manggihatagog pagkaon, dili manggihatagog hustisya, dili manghingihatagon og kaluoy, dili manggihatagon og alagad. Sige lag paborot sa ilang kaugalingon ang kadaghanan pinaagi anang graft and corruption. Maut-ot kita. Tanawa ang Japan,
tanawa ang Singapore, tanawa ato mga silingan-silingan ba, bisan gani ka ng Vietnam ug uban pa, kasagaran sa ilang mga leaders manggihatagon ngadto sa ilang nasod, wa magpaburot og maay sa ilang kaugalingon, ni uswag yun ilang nasod. Daghan mangutana nato dinhi, giunsa nato nga naingon ani atong parokya. Usa ra gi sekreto diha, ako nang isulti ninyo karon, kinahanglan ang pari di gyud magtigom bisag 1 centavo diha sa iyang bulsa, ihatag gid ang tanan. Pasabot dili mo angkon ang pari nga ako ning kwarta, kung dili para ni sa simbahan. Sakit baya, sakit na buhaton. Ako kanang matigom akong stipend, dali biya kay mudaghan kay kada dupa kolekta guna, kada dupa kolekta dali kay mudaghan, pero inig tapos semana empty ginatanan. Hatag yun, hatag. Hangtod karon mo nagmamatay ko, empty. Wa mo'y maklaim, ay nalang gid mo claim. Akong mga kaning ako mga pamilya, ako masa na silang appeal man sa akong paghahatagan karon para sa ila sang sustenance, kay daghan naman sa kay mga tiwasono na nila. Ako nang ipanghatagan, pero nag-ingon jud ko nila, ako gani mamatay ay gyud mo tugatugag claim. Everything nga makit-an dito sa akong kwarto, kwarta man or unsa diha, belong to the church. Sa simbahan na tanan. Ang mo claim ana ang obispo. Ay mo claim ka na mga sakyanan, o naman ko'y gisakay-sakayan, nabungkag ra batong dong, atong bangga gahapos bato. Bungkag ang pikas side, the pit's right. Saon man ana maging ang sakyanan. Ala, klima na ninyo, kamoy paayo ana dito nya, ini kaayo ibalik dire. Why mo claim oy, pero mag-ilog og claim og mamatay ng pare, ayaw ihatag na simbahan kay nakapahimos na mo sa akong pagkapari, ug ang ato yung dako kayong pahimoslan ang grasyas Ginoo. Muna ang atong slot karon nagsigi jog increase. Salamat kay ninyong mga manggihatagon. Ang atong halin sa atong God's reward and complete elation, 25,532 na kaslots, pero naapay 674,468 kaslots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 107 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpaka nato ang namalit. Usbo nako kining slot maunay minimum donation nga inyong ikahatag dinis parokya. So 100 pesos minimum donation. Kamong tanan nga maminaw nako makadungog mo aning slot, ing nadayon mo donate ko. Nya unsaon man pag-donate, mas maayo gyud pinaagig sakripisyo. Unsaon man pag sakripisyo, imbis mo sakay ka, maglakaw na lang ka. Tigo mo na nimo. Mamot mo nag 100. Imbis mo snacks ka, tubig na lay mo imnon. Imbis katulo ka mukaon sa kaadlaw, kaduha na lang ka mukaon. Nya ini katigom na naabot 100, palit dig slot. Kaon din kag maayo, sakay din kag maayo. Sunod na sad semana, antos na sad ka. Di ba? Mamatay ka kana. Di oy, mag-anam na og kadaghan imong grasya. Nya unsaon man pagpalit og slot, kini tan-awa ning ato na sad nga kaning mga contact numbers. So ipadala sa atong atong mga bank accounts, kaning ni atong gihatag dinhing bank accounts or sa atong GCash accounts. Sa pagkakaron ang akong GCash open pa, among mga GCash kutob ra sad nis 500,000 ang ilang limit. Unya kaning unsa ni ipadala baka sa kwarta padala, gamita lang ning akungan atong contact persons dinhi, unya amo ng claimon. Ayaw lang ko padala ipinaagi Western Union kamong naas gawas nasod, kay di na jud ko ka-claim ana. So inana ra ka simple, or idritson news opisina ugma adto na Miss Compostela, sugod pizza size didto na mo pamalit sa opisina sa Compostela Parish.
Nya dinhis ato madomingo basig na pay mamaligya dinhig slot, diha sad mo palit. Ana lang mahurot ra gini atong slot. Ako lang ning gipanghisgutan kay mga opportunities kini para pagpadaghan sa atong mga grasya. O ginaot unta padayon ta ani ug atong makita nga mag-anam og ka lambo ang atong kinabuhi, dili lang individual kung dili community gyud.